As a doctor, I know the Isa value ko sa of good kadoktor na hibalo ko sa kamahinungdanon sa maayo nga pagpaalim. Mao nga minahal nga mahigala, moresita ko og duha ka kalihukan sa pagtabang kanato nga makasinati sa makaayong gahom sa pagpasalamat. Sa 96 ka tuig sa akong kinabuhi, akong nakita ang grabe nga pagkahagsa sa ekonomiya, gubat sa kalibutan, pagtumaw sa terorismo, kagutom, o kakabo sa tibuok kalibutan. Nakasaksi ko sa pagbiyahe sa kawanangan, sa internet, daghang medikal nga kalambuan, o dili mahiyap nga mga nadiskubrehan nga nakapahimuot kanako. Sawa pa ang akong pangalagad usa ko ka cardiovascular o thoracic surgeon. Og migahin og daghang oras sa lawa ko operahanan. Isip doktor nga nagbansay sa pag-opera, sakop ko sa grupong mihimo sa unang heart-lung nga makina nga gamiton sa open heart nga operasyon sa tao. Sunod niya na, doon ako'y pribilehiyo sa pagtabang sa pagluwas sa kinabuhi sa gatusan ka pasyente. Og subot lang, ako nakita ng ubang mga pasyente nga namatay bisan pa man sa akong labing maayong paningkamot. Isip tao nga makinaadmanon sa siyensya, og doon ay hugot nga pagtuo. Ang pandemya sa kalibutan karon nakabalaka kanako. Isip tao nga makinaadmanon sa siyensya na hibalo ko sa kadakong panginahanglan nga mapugnan ang pagkatap sa kagaw. Mapasidungog usab ko sa pahinungurong serbisyo sa mga healthcare professional og nagbangutan alang sa mga daghang kansang mga kinabuhi na apektuhan sa pag-ayo sa COVID-19. Isip tao ka adunay hugot na pagtuo, hinuon akong gitanaw ang pandemya nga usa sa mga kasakit nga nagdala og kalisod sa kalibutan. Lakip na ang kasilag, sibil nga kagubot, diskriminasyon sa kaliwat, pagkabayolente, pagkadili matinud-anon, og dili maayong pamatasan. Ang hanas ng mga siyentipiko og tigpaniksik na nikamot pag-ayo sa paghimo og pagapod-apod og bakuna batok sa coronavirus. Apan walay tambal o operasyon nga makaayo sa daghang espiritual nga mga kagulanan o kasakit sa atong iatubang karon. Hinoon, dunay usa ka alibyo nga daw makapatingala tungod kay sukwahi kini sa atong natural nga mga panghunahuna. Ingon man, ang epekto niini napamatud-an na sa mga siyentipiko ug usab sa mga lalaki ug babae nga may hugot na pagtuo. Ako nagtumbok sa makaayong gahom sa kamapasalamaton. Ang basahon sa mga salmo puno sa mga pahimangno sa pagpahayag og pasalamat. Ania ang tulo lamang kanila. Maayo gayud ang pagpasalamat kanimo, o Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay maayo siya. Moduol kita kaniya aron sa pagpasalamat. Si Jesukristo kanunay nga nagpasalamat. Sa wala pagibuhi si Lazaro gikan sa pagkamatay, sawa pa ang milagrosong pagpadaghan sa tinapay og isda. Og sawa pa mupasa sa kopa ngadto sa iyang mga disipulo sa katapusang panihapon, ang manluluwas nagampo og nagpasalamat sa Dios. Dili kahibulo nga si Apostol Pablo humanyad tumipahayag, pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo. Sa akong siya magtunga kadikada ang kinabuhi, ako nakahukom nga ang pag-ihap sa atong mga panalangin mas maayo kaysa pagsubay sa atong mga problema. Busa, bisan unsa ang atong mga sitwasyon, ang pagpakita og kamapasalamaton sa atong mga pribilehiyo o sa kapaspas o epektibong espiritual nga resita. Ang kamapasalamaton makapalingkawas pa kanato gikan sa kasubo, kaguol, kayugot ug kasakit? Dili. Apan, makahupay kini sa atong mga pagbati. Kini maghatag nato og mas dakong panglantaw bahin sa katuyuan mismo o kalipay sa kinabuhi. Dulan sa napulog unom katuig na ang milabay ang akong asawa si Dansel ug ako naglingkod sa sopa nga nagyunitay sa kamot samtang nagtanaw og telebisyon. Kalit lang, nawad-an siya og panimuot. Bisan pa sa kabansay sa pagtambal sa mismong butang nga mitapos iyang kinabuhi, wala ko makaluwas sa akong kaugalingong asawa. Si Dansel ug ako napanalanginan og siyam ka anak nga babae ug usa ka anak nga lalaki.
Subo lang, duha sa akong anak nga babae ang namatay sa cancer. Walay gikinikanan nga maandam sa pagkamatay sa usa ka anak. O gani, bisan pa niini og sa ubang lisod nga mga kasinatian, ako hilabihang kamapasalamaton sa kahangturan sa daghan kaayong mga butang. Papasalamaton ko sa Dios sa dulan sa 60 ka tuig nga gisawhan namo ni Dancel, alang sa tibuok kinabuhi nga gugma og kalipay og bililhong mga panumduman. O magpasalamat ko kaniya alang sa akong asawa nga si Wendy kinsa nahimamat human pagkamatay si Dancel. Si Wendy karon mipuno sa akong kinabuhi og kalipay. Papasalamaton ko sa Dios sa katuigan nga akong gikauban nga akong duha ka anak nga mga nga nitaliwan na. Ang kasing-kasing ni ining amahan daw matunaw kung ako makita ang mga hiyas ni atong mga anak na babae diha sa bililhong mga panagway sa ilang mga anak o mga apo. Kitang tanan magkapasalamat sa mga kanindot sa kalibutan o sa kaharianon sa kalangitan nga naghatag kanato og timailhan sa gidakon sa kahangturan. Magkapasalamat kita sa gasa sa kinabuhi, sa atong talagsaong mga lawas o mga hunahuna nga nagtugot kanato nga mulambo og makakaton. Magkapasalamat kita alang sa art, literatura o musika nga nagmatuto sa atong mga kalag. Magkapasalamat kita sa mga kahigayunan sa paghinulsol, pagsugod pag-usab, pagpakig-uli o pagpalambo sa kinaiya. Magkapasalamat kita sa atong mga pamilya, mga higala o mga minahal sa kinabuhi. Magkapasalamat kita sa kahigayunan sa pagtabang, pagmahal o pagserbisyo sa usag-usa nga makapahimo sa kinabuhi nga mas makahuluganon. Gani makapasalamat kita sa atong mga pagsulay. Din kita mahakaton og mga butang nga wala unta nato mahibalui. Labaw sa tanan, makapasalamat kita sa Dios, ang amahan sa atong mga espiritu, nga naghimo kanatong tanan nga mga igsoong lalaki ug babae, usa ka tibuok kalibutan nga pamilya. Isip usa ka doktor na hibalo ko sa kamahinungdanon sa usa ka maayong pagpahalim, mao nga minahal nga mga higala. Moresita ko og duha ka kalihukan sa pagtabang kanato nga makasinati sa makaayong gahom sa pagpasalamat. Una, ako modapit kaninyo sa mosunod lang nga 7 ka adlaw sa paghimo sa social media nga inyong kaugalingong personal nga journal sa pasalamat. Pag-post mo tag-adlaw, bahin sa unsay inyong pasalamatan. Kinsay inyong pasalamatan? O ngano nga mapasalamaton man kamo. Inikahuman sa 7 ka adlaw, tan-awa kung mabati ba kamo nga mas malipayon o mas malinawon. Gamita ang hashtag give thanks o pagpasalamat. Magtinabangay mapuno nato ang social media og buluog sa pagpasalamat nga moabot sa 4 ka suok sa kalibutan. Tingali, kini makatuman sa usa ka bahin sa saad nga gihatag sa Dios ngadto ni amahang Abraham, nga pinaagi sa iyang kaliwatan. Panalanginan ko ang tanan nga nasod sa kalibutan. Ikaduha, maghiusa kita sa pagpasalamat sa Dios pinaagi sa atong inadlaw nga pagampo. Si Jesukristo mitudlo sa iyang mga disipulo sa pagampo. Pinaagi sa magpahayag una sa pasalamat ngadto sa Dios ug dayon paghangyo kaniya alang sa mga butang atong gikinahanglan. Ang pagampo magdala og mga milagro. Niana nga diwa, ako karon motanyag og pagampo alang sa kalibutan ug sa tanan nga anaan ini. Sa akong pagampo, ako nang hinaot nga kamo mobati og kadasig sa pagbuhat sa ingon. Bubuo sa inyong kasing-kasing sa pagpasalamat sa dili mahihap nga mga panalangin nga gihatag sa Dios kaninyo ug paghangyo kaniya sa pag-ayo sa atong mga kasing-kasing, atong pamilya, atong mga katilingban, o sa tibuok kalibutan. Among amahan sa langit, isip magkaubang pumapanaw sa imong kalibutan, mapaubsanon kami nagampo kanimo. Nagpasalamat kami kanimo sa kinabuhi sa tanang nagpatunhay sa kinabuhi. Nagpasalamat kami kanimo sa mga kanindot sa kalibutan, sa kahapsay sa universo, mga planeta, mga bituon, o tanang butang nga adunay mahangturong kamahinungdanon. Nagpasalamat kami kanimo sa imong mga balaod nga nanalipod ug nagiya kanamo.
Nagpasalamat kami kanimo sa imong kaluoy ug mahigugmaong pag-amuma. Nagpasalamat kami kanimo sa among mga pamilya ug minahal sa kinabuhi, kinsa mipuno sa among kinabuhi ug kalipay. Mapasalamaton kami sa tanan nga naningkamot sa pagkigbatok sa COVID nga pandemya. Palihog panalipdi ug dasiga sila. Tabangan mo unta kami sa pagtapos ni ining kagaw nga nagdala og kalisod sa daghang kaayo nimong mga anak. Nagpasalamat kami sa mga leader sa kanasuran ug ubang naningkamot sa pagdasig kanamo. Kami nagampo og kahupayan gikan sa politikanhong panagbingkil. Panalanginan mo unta kami ug usa ka makaayo nga espiritu nga maghiusa kanamo bisan pa man sa among panaglahi. Tabangan mo unta kami sa paghinulsol sa pagkahakog, pagkadili mabination, pagkamapasigarbohon o pagkamahukmanon aron kami mas makaserbisyo o makahigugma sa usag-usa isip mga igsuon o isip imong mapasalamatong mga anak. Ihigugma namo ikaw, among minahal nga amahan ug ampo sa imong mga panalangin nga rikanamo sa ngalan sa imong hinigugmang anak nga si Jesukristo. Amen. Salamat sa pagpaminaw. Hinaot nga ang Diyos mapanalangin kaninyong tanan.